Nadungog man nimo ang kasikas? Ako, si Sir Mark, ug kuyugi ko sa pag-asoy sa mga katingad-an nga pangitabo nga nagpahipi sa atong palibot. Welcome sa Kasikas sa Kangitngit. Dinhi, akong ihatag kaninyo ang mga labing makahadlok nga mga horror stories nga inyong madunggan. Mga storyang inyong nasinati o mga sugilanon nga akong gihanay aron aduna kamoy paminaw sa inyong pagtulog. Palungan na ang suga o paminaw o maayo. Maayong gabi sa tanan. Dili lang nako isulti ang ako ang ngalan, pero taga Cebu di ay ko. Tapit sa South. Kani nga istorya nahitabo bago lang jud. Mga tulo ka adlaw na ang nilabay. Hangtod karon, wala pa gihapon ko katarong ug tulog. Pauli nako ato kikat sa trabaho sa IT Park. Tungod kay sigig ulan ug baha sa syudad, nadugay ko uli. Past 11 PM na to sa gabi, samtang nagmotor ko paingon sa mua. Pag-abot nako sa usa ka mingaw nga dapit sa Sibunga, kanang dapit nga daghan kaayo karaan nga kahoy dako tadaplin sa dalan. Natingala ko, ikalit lang ni bugnaw ang hangin. Dili to ordinaryong kabugnaw. Kanang bugnaw nga murag ni barug ang balhibo sa imong tibuok nga lawas, isa naka-jacket ka. Sa layo pa lang, nakakita kog babae nga nagbarog sa dapli. Puti iyang sanina, taas kaayo buhok, ug nagduko lang siya. Normal naman unta ni sa probinsya. Base nagpaabot og masakyan, di ba? Pero ang nakahibungan nako, wala may sakyanan nga moagi ato orasa. Gawas nako. Paglabay nako niya, wala ko nilingi. Mao na ingon sa mga tigulangan, ayaw jud og lingi kung naay makitaan sa mamingaw nga dapit. Pero kanilaging naatay rear view mirror sa usa ka pamilok ni tan-aw ko sa samin sa ako ang motor. Wala na ang babae sa daplin. Imposible man nga makalakaw siya og layo sulod sa 2 ka segundo. Ikusgan nako ang dagan sa ako ang motor. Pag-abot nako sa unahan, natingala ko kay nikalit man og kabukat ang ako ang motor. Murag na ay ni angkas. Bisag karaan na niya ako ang motor, kabalo jud ko unsa ang iyang dagan. Mura magduha ang sakay. Isugod na ko kurog. Wala na ko nilingi sa samin pag-usab. Nagampo na lang ko og amahan namo samtang nagkurog ko nga nagdrive. Pero ang pinakangilngig, katong nagkadungog kog tingog duol sa ako ang dunggan. Dili ito istorya, kundi hingos. Anang murag na ay niginhawa sa imong liog. Bahong patay nga ilaga, nagisagulan og karaan nga yuta. Wala ko ni hunong hangtong naabot ko sa amo ang gate. Pag-park na ko sa motor, dagan dayon ko pasulod sa balay ug gilak ang pultahan. Natingala akong mama anong luspat kaayo ko. Wala ko ni tingog. Diretso ko sa ako ang kwarto. Paghuman og pipila ka minuto,
ni kalma na gamay ang ako ang dughan. Niatubang ko sa samin sa ako ang kwarto para manghilamos unta. Diha na ko nakitan sa ako ang jacket. Sa dapit sa abaga, anay upat ka kambras. Lawom siya, murag agis sa kuko sa tao. Kung naay nabilin, puti nga buhok, mapurdo yung taasa. Kani nga istorya, wala pa nahuman. Gabi samtang nagsuway ko og katulog, na nahistigig kuskus ako ang bintana. Ug ang pinakahadlok, ang ako ang kwarto naa sa second floor. Kinsa man ang mokuskus sa bintana sa taas. Kung kamo magbiyahe sa kagabihion, ayo jud mo og kalimot og ampo ug sampit sa Ginoo. Nga ubanan kamo sa inyo ang pagbiyahe. Iplayo ang mga bating panghitabo ug mga dili ingon nato. Mayong gabi kaninyong tanan. Ganahan lang ko i-share ang ako ang nasinati diri. Honestly, hangtod karon, dili paghihapon ko katuo sa nahitabo sa amo ang pagpasko sa probinsya. Taga Cebu jud ko, pero ang balay sa ko ang lola naa sa usa ka bukid nga lungsod sa amihanang bahin. Dili lang ako isulti ang ngalan. Karaan na to nga balay. Dako. Kahoy ang salo. Daghan kayong kanto nga ngit-ngit. Nahitabo ni pag December 24, mga alas 11:30 sa gabi. Busy ang tanan sa kusina kay nangandam para sa Noche Buena. Ang mga bata saba kaayo, nagugud-bukod sa gawas. Ako, tungod kay medyo kapoy sa biyahe, ipahuay usa ako sa sala. Nagigda sa karaang papag dapit sa bintana. Samtang nagpiyong ko, nakadunggog hinay nga tuktok. Abi nakukusas ako ang mga igagaw, pero ang tuktok ikan sa luyo nga pultahan. Ang pultahan nga padung sa sapa o kakahuyan. Walay tao dito. Ngit-ngit kaayo ug layo sa suga sa gawas. Nibarog ko para tan-awod. Pag-abli nako ay tikuwang nga babae. Nipis kaayo siya. Nagsulob og puti nga duster na medyo bulingon. Nakayuko siya maunang dili nako makita ang iyang nawong. Nang unsay ato? Pangutanan ako. Wala siya ni tingog. Mataasra iyang kamot. Perting kuruga o perting niwanga. Namasin na ko nangayo ra siya pagkaon. Pasko baya. Huwat lang ha. Kuha kong pagkaon sa kusina. Sultin ako. Nidagan ko sa kusina. Nalito ako ang lola. Naghiwa o hamon. Natiguang saluyo. Katagan na itong pagkaon. Nahunong ako ang lola sa paghiwa. Nihangad siya nako. Nangusman nagkalit ang ako ang lola. Ug ningon siya nako. Unsang tiguanga. Tirado ang gate sa luyo. Hapon pa lang, kitrangkahan na nako na. Niyana ko. Dili la, nadyo siya dito karon lang. Isunod nako si lola sa luyo. Pag-abot na mo sa pultahan, sirado kini kung nakakadena. Walay bisan kinsa sa gawas. Pero ang nakapahibong nako pag-ayo, ang pultahan basta. Murag naay ni tunog ngadto nagikan sa sapa.
Pag alas 12 na jud, samtang nangaon mi, halit lang nawala ang kuryente. Hit-hit kaayo. Ang amo arang suga kaya ang mga kandila sa lamisa. Sa tunga-tunga sa kahilom, nakadungog mi og tingog gikan sa silong. Pagsuga nako gamit ang ako ang phone, padung sa gawang sa salog. Naay mata nga nagtan-aw namo gikan sa ilalong. Dili to mata sa tawo. Dako, hayag ug puti. Nisinggit akong lula, ayaw kumpiyansa, isablig ang asin. Nasa buwag mi og asin sa palibot sa balay, samtang nag-ampo. Ang tingog sa ilalom ni usab, hurak kinig ni hilak kay nasakitan. Aduna day kami nadunggan nga nidagan patulong sa sapa. Pagkabuntag, Disyembre 25, kitanaw na mo ang ilalom sa balay. Walay tao, pero naay nahibilin sa puste sa balay. Naitulo ka lalong mga kamera sa kahoy, ug anay nagbitay nga panit sa bitid. Pero ang purma sa panit, murag purma sa kamot sa tao. Sukad ato, dili na jud ko mauli sa probinsya ug Pasko kung dili kumpleto ang ako ang pamilya. Ug kung naay manuktok sa luyo nga pultahan, inig tunga-tunga sa gabi. Sa Pasko pa, ayaw jud pangabli. Nahitabo ni niadtong 2021. Katong nagsugod na og balik panggawas ang mga tawo human sa lockdown. Nag-abang ko og gamay nga apartment sa Mandawi. Dapit duol sa karaan nga sementeryo. Tungod kay night shift ko, kay sa BPO man ko nagtrabaho. Naanad na jud ko nga alas 3 na sa buntag makauli. Hilom na kayo ang dalan. Huwag bugtong saba jud nimo madunggan kaya ang mga ero nga namaghot. Ukaha ang hangin sa Disyembre. Pagka Disyembre 16, dungan sa pagsugod sa Misa de Gallo, nakauli ko og sayo-sayo. Mga alas 2:15 sa buntag. Samtang naglakaw ko sa ngit-ngit nga eskinita, padung sa akong giabangan, nakadungog kog nanaykon. Natingala ko, kinsa mang ugod ang manaygon og alas 2 sa kadlawon? Ug ang ilahang tingog, dili dungan. Mura silag nag-anaw og kahanaw, na usahay murag nag-agulo. Pagliko na ko sa eskina, nakita na ko sila, 4 ka bata. Nagsulob sila og tag-as kong t-shirt na puti. Wala sila'y dalang tanzan nga gihimo nga shaker, kundili duha ka bato nga ilang gibagnos sa usag-usa. Wala ko nitanaw nila og maayo. Nilakaw ko og paspas, nilapas ko nila. Ug dali-dali na kong giabrihan ang gate sa akong apartment. Pero sa wala pa na ko masira ang gate, usa sa mga bata ni Duol, "Kuya, ang among pinaskuhan." Sa kuryosidad, nilingi ko. Ang suga sa poste sa gawas nagpiga-piga. Sa dihang nigaay ang suga, nakita na ko ang iyang nawo. Walay mata. Dili sa ingon nga buta siya, kundi panit ra jud ang naa sa iyang sakit sa mata. Ug ang iyang baba, nurting dakua. Abli kaayo hangtod sa iyang dunggan. Dengan kay blungag iyang gums. Nya itong tanan, pero walay ngipon. Nisira ko sa gate sa perting suga.
Nakalako sa tanang trangka. Nadungog na ko sila sa gawas. Nagpadayon sa pagkanta. Pero karon ang lyrics dili na kasadya ning taknaa. Kamatayon. Kamatayon mo amot kalimog. Wala ko katulugan dalasay sa buntag. Pag-abli na ko sa akong pultahan para mapalit og kape. Naibutang nga gibilin sa ako ang doormat. Dili to kwarta. Dili to pagkaon. Sa to kakaraan nga bukog sa kamot. Iputo sa silupin na nairibon nga pula. Naapot ko'y nakitaan ang mga lama sa lapok nga porma o tiil sa bata. Padulong sa pader sa sementeryo. Pero ang mga tunog ni Agi pasaka sa pader, dili palayo. Hangtod karon, basta makadungog ko og mga nanaygon na nagamit og bato imbis nga tanzan. Sulod jud ko sa kwarto, kunya magtakob og habol. Kay dili tanang manaygon, tawo ang nangayo. Nahitabo ni niadtong Christmas Eve sa 2022. Dapit sa usa ka compound sa Talisay. Naanda na namo sa ako ang mga barkada nga si Joven, Mike ug si Upaw nga mag-set up og lamisa sa gawas sa gate hinighuman sa kaon sa Noche Buena. Kaya't puno lang, ginagmay nga sounds, storya-storya kahit sa kinabuhi. Mga alas 2 na sa buntag. Mingaw na ang dalan. Ug mga silingan nga tulog na human sa pabuto. Ang naibilin sa lamisa kay tunga sa botilya sa Tandoy Select usa ka pitsil nga naay mix. Samtang seryoso mi nga nagstorya, naay lalaki nga ni Agi. Nagsulob siya og karaan nga mao nga jacket. Medyo bulingon na. Ug nagkalo og ito. Nagkiang siya og gamay. Kus, ngayong Pasko, shot usa. Matod pa ni Mike. Kabalo mo sa Pinoy, basta hubog na, sikinsa na laytawgon parang dagay. Ang lalaki wala ditingog. Itando lang siya, ngilingkod sa usa ka plastik na bangko nga naa sa unahan sa muang lamesa. Gidawat niya ang baso nga gitunol ni Joven. Dili siya may istorya. Upang utanon namo, matando umulingo-lingo ra siya. Pero ang nabantayan nako kaya niyang kamot. Hingdawat niya sa baso. Ang iyang panit, kurtingos para, murag punot kaay. Murag panit sa tao nga dugay kayong nahumol sa tubig. Unya, matag shot niya, dili niya imnon diretso. Iyang iyabog may sayuta o na niya straight. Sabi na mag-style lang niya to sa pag-inom. Pero pagkahuman sa iyang ikaupat nga shot, tibog na og kalit ang palibot. Ang aso sa among sigarilyo imbis nga mosaka, ipadulong kini sa yuta. Murag na ay nagguyod ni ini paubos. Iduol ko ni Joven para mohunong na untami. Pero dito na ko nasimot. Ang lalaki na ni mahu og formalin. Dili ito baho og hubog o baho og simot. Baho jud siya glungon. Bus, tagasa day ka. Pangutana ni Upaw. Ihangad ang lalaki. Ang suga sa poste sa gawas, ikalit og palong siga. Sa dihang nigaay ang suga, kita na ko yung liog. May tahi sa iyang liog, murag autopsy.
Dinira ko sa unahan, matod niya. Yang tingog murag nagaling nga balas. Namatay ko ni atong Pasko sa 2018, kahit anran. Wala jud ko kahatag og regalo sa Pasko para sa akong pamilya. Sa kahadlok, ibarog si Mike ni suway og dagan kasulod sa compound. Pero ang lalaki ni pupot sa iyang bukton. Nakita na mo sa naong ni Mike na nasakitan siya. Murag napaso ang iyang panit diin gikutan sa lalaki. Tayo mugdagan, Pasko bitaw. Matod sa lalaki saptag nagpahiyong. Pero iyang mata walay puti. Pulos lang to itong. Kahit lang nitingog ang kampana sa simbahan sa unahan. Pagtingog sa kampana, ang lalaki hinay-hinay nga ni barog. Ug nilakaw padulong sa ngit-ngit nga eskina. Nawala siya sa usalang kapamilok. Pagkabuntag, natingala mi kay ang among giinan nga lamisa, surting basaa ug galapok. Bisang wala ni ulan. Ug ang baso nga gigamit sa lalaki, naisulod nga mga buhok sa tawo ug yuta. Si Mike, ang iyang bukton nga gikuptan sa lalaki, na itom nga marka sa 5 ka tudlo. Nga wala sulod sa usa ka semana. Ingon sa usa ka mananambal, marka daw to nga gikan sa dili sama nato. Sukad ato, kung magtagay mi inig Pasko, sulod na jud mi sa balay, kay sa gawas, dili lang mga barkada ang mangita og tagay. Takip na ang mga kalag na wala pa nakapahuway. Nangita og kasyat sa ilang kamingaw.